jud ni dong kada adlaw kada biyahe ninyo. Hindi ma'am. Kana nung na yung mga kanan weekdays. Kasi karon po nagiging yung trabaho mo. Oo. Pero pila mo ka bus nagbiyahe diri? Walo ra ma'am. Puli-puli ra. Lumaya ra sa puno jud pero ni. Ang gamay ra man. Pero karong nga rasa gamay ra jud pa saya ro. Oo, kay aligid pero ma'am. Ayo, di ayo. Kaya lang ang cheese kay mga liyado sa Capitol ba? Mga dere. Oh. So asa man ni last yun to Sibora ni. Oh, Capitol. Unya nakadungog na ka nga nanay niya tug bantayan, mga Wala palagi ma'am. Pwede mga makanto pero kuhan pa ng quarantine mo mga papilis ba? O lagi, oo. Pero kamo unsa man yung ipangayo dire sa kuan? Sa Kaning mga pasahero unsa man yung ipangayo? karon. Oh. Okay, wala man siya ikuan no, maraming pangayo nga kan. Pero katong mga bata, mga tigwa, di ba giga. Dili gid ka sakay. Dili gid mo pasakay ato. Okay, mo pa may protocol sa Mo pulis lagi, mo. oo. Sige ato sa bakod ba? Amo pa yung madakpan. Nakabayad mo. Pila may multa? 5,000 niya. 5,000? Nya, delikado pag dangon ng biyahe. Mo lagi, oo. Nga loy kay mga tao nga trabaho sa lang maglagaw na lang. Oo, nakasway jud ko na 5 months kong lakaw. Oo. Sa ulo pang may pandemic ma'am, kani ang biyahe ni Batayan Island yun. Asa? Ang kaning bus. Asa Kani man- ka asa Batayan mo- Island. Ano ba? Sa wala kay kuan. Wala pa yung pandemic ba? Lagi, oo. So karon wa pa jud mo dungog nga night ni atong mga tourist spot. Wala pa ma'am, pero kung atong mo screen kay tanawon ko ng tourism man. May daw kwenta yung ilo. So wala, pero karon wala pa jud. Ato pa naguro pa daw IT. Ma'am? Wala pa jud doy kuan. Wala pa. Ato lang mas atbang ma'am. Usamod nga kuan sa pasahero man. Asulan. Kanang mga lukat-lukat sa O lagi, oo, kanang Yes ba niya? mga health certificate. Ano ba? Oo. Eh, mga kuan ba? Yan na. Sabi mga border nga stricto kayo. Oo. Pero kamo, hunungon pa mo sa border dili na. Oh, paras lang pa. Manaugon lang mo ba? Pero Ngano man? Panaugon. ilang kuan lang tong ano? Oh, katong puwinte na, puwinte. Oh, dito mo atang atbang. Atang mo atbang. Tanawa lang signboard, ma'am. Night, trampan, blackout, parking lot, isa. Ano na puwinte, basta. Wala na yung bus stop na. Asa na din ni Muliko mo anang adto? Ato may kapitol, yung tuyo pa kayo. Ah, okay. Aling pa talas yun, mawari ka magyanan. Unsa may agion di aw sa may panaog sa mga sa taga border din sa panaugon. Ato rin, asam ka, ma'am? Ha? Asa? Depende na kaan, magulang ka ng ilang ipanguan, monitor ka ng gikan. Ka ng mga naikaso, bitang ataas nga kaso. So, Ah, yeah. Unsa man din na pagka kuan? Unsa man pagkabalo nila nga nani siya naka ito mga yung papilis na may ngayon Ah, okay. Dili, ma'am. So ana ra di ay. So mo parking pa mo dong? Dili na, ma'am. Dito na ta. Ah, koyok na diretso. Oo. Pila may minimum plate? 15. 15. 6 kilometer, ma'am. Ah, okay. Ang regular, 11. 11 ra gyud ang okay. Ang mo. Pero sa una, pila man gyud ang Ang kuan? aircon gina mo ang taripa gid, ma'am. 60 gid. Oo, karon nagpaubos mo. Oo, kay baligi ko na lang ko sa kuan. Unsa ni gikontrata po ni? Gikontrata ni Cebu City. Panahon na may permit, ma'am, pero gina nang kano sa gitaman ba mitras kira wala pa jeep din nagbiyahe ba? Oh, pero taminaw ni mo pa baliko ng mga jeepney dili na. Parang huli na kay ma'am dari sa Cebu Mandawi kayo. Lisod na. Tungod kay traffic man sad kayo. Ay, siguro. kuan man lang ilasang na bantayan ba nga ni minus ang traffic ni nani nga kuan. Ah, oo. So dagko na lang jud yung bus nilang kuan. Nga usa sa ginang kauyon sa mga pasahero kay direct na ang kuan. Oo, nya wala na parking sa kuan. Pareha na ma'am. Lasyon Mepsa. Oo. Ang kasaunang lasyon kay Arar sa Pacific Mall masakay. Oo. Nilugay pa ano. Nya karon di ay. Karon ditson man lang biyahe pag biyahe nila.
Dili na magunong-hunong. Dili na mo adto sa Pacific Mall. Oh, Sila lagi ang sakay sa kay malangan pa man to, kay maghuwas Dito pa na ba man. wala kating-kating, di na ka magating-kating. Oh, Mo na man, nakapabor man. nila ba. So, Pero katong sa uban nga biyahe nga kuan. Kating-kating gid mo ba? kay diri sa mga anay mga bus man. Diri sa Pero Cebu. gamay ra lang mo. Gamay ra mo ang ni. Kami diri man mga 100 mega units sa dagan diri sa Cebu North. Mo ba? Pero isa gi mato kay mas kadagan nga ruta nga kuan ba. Daghan lagi. Dagan biya kay mga dagan biya kan namal balik-balik na biya mo trabaho ang mga tao tungod kay Oo. kuan ba modified na biya. Oo. Daghan ang open na mga establishment. Oo, dagan na nag-open ba. Pero dagan mo kuan, ari nang ipsaw nga. Na nira namayad sa uban kay tungod inay ko kay kuan man ba. Nadungog nimo ang MIPS na guanay na bayad. sila. Oo ba? Yun tay, kaya mga sportswear ko na lamang. Oo, lagi. Wala pa kayo ba ng mga mabot. Bitaw. Pag ako gabi yung mga pasahero ba na yabon ng mga mga pa kayo. Pero unsa man gyud dili yung pasakyon katurang mga edad na dili. Oo, patog ito ko tara. Pero ang gingon nila kani Walay dili kuwan. daw mo pasakay kung walay facial, di mo pwede magpasakay. Okay, mo may protocol sa kuwan ko ma'am. Nya makalimot sa facial. Awag iti mo ma'am. Kada ang mga checkpoint bitaw ma'am. Ilabi may reminds police nga daw tara mga facial sa pasahero. Mao ba? So, ama lagi ko kay gobyerno no. Oo, lagi. Oo. May lang protocol ba. Lagi. So asa naman ni Muliko? Mo ana Dire ta. na. Tuyo pa ta. Dayon. Balik na tayo sa kwan. Okay. Madawang na talas yun. Sige. Balik ta sa agi ana. Oo. Pero pwede naman ron maligo, di ba? Pwede naman ito. Pwede naman ma'am. Pwede na. Pero mo lagi na pakayuan ta kag quarantine pass. Oo. Tapos lang mga basta kung kala ka, malo lang ka sa mga protocol sa Pwede ra. ito iingon nga balik mo na pero 50% ra daw nga. Lagi tanan ning balik naman siguro pero kato nang dili katong napay mga kapital siguro. Oo, siguro malo naman. Oo. Ha? Wala lagi jeepney ning ibalik. Murag kuwan ba murag base na naman kay namin nakasakay nga namin na pasahero ng operator ba na ba? Oo. Murag huli ko na kayo. Nga ibalik. Okay. Ba kayo? Modernization na ba yan, di ba? Mabinay ko sa Lagi, gobyerno. lagi. Na, mga beef, mga baguro na nagan ka Mo siguro na ituli. Manas lang mo nagan. Lagi. No. Tuloy sa kay itong mga jeep. Kung saan lang ka itong nilagay ng mga jeep. Luoy man. Kay nabis sila pamilya mo yan. Oo, bitaw. Yan kay sama sa kingas presidente mga majority may kuan mo tigbaba ba no? Yan, unsa man yung sweldo ani? Inadlaw nga rate? Oo, like kuan ma'am. Na may kuta nga trips. Pila ka trips ang kota? 12 trips niya. Kada adlaw? Pero dali mo siya kuha 12 trips niya. O kuha mo 12 trips, kuha na sa pagbuo nga marag COR. Oo. Lain na po na kuntada nga 12 trips so ano. So, inyo na to? Oh, mo na tayo sa Cebu. Okay. So, usa ka adlaw, wala gyud mo ni minus og 12 trips. Oh, 12 trips yung maging kuha kaya rin kalkansi sa ano. Okay. Pero lain pa ang inyong daily rate o lain pa rin yung commission bali. Commission na na? Dana ta naman package sa gikuha na ta. Okay, ayun no. Apil lang driver. Oh, pareha sa inani nga biyahe ma'am kay kinahanglan man nga trips ray kuan kay di bisag kay mapangod nga porsentuhe kay Kay gamay raman. oh, Dili man yun nga permito dili man mo. di Oh, ngayon no. di pareha do sa probinsya ba nga makapamorsento nga tungod sa pasahero ba nga direct Oo. Naman ba? So sa ato pa di ay, bitaw sa ato pa di ay sa pag sugod pa lang sa ECQ, wala mo maputol yung trabaho. Ni kuan mo may nagputol may itong pag March pag isugod yung secure yun. Ay, oo, okay, wala pa man itong padagan. Okay, wala may ipadagan. So April, nakabalik na mo. April, wala bon, may bali nakabalik naman June na. Ay, mau ba? Niya nagunsa raman mo. Pero sa balik. Pero nakadawat mo nga. Wala may kadawat ug ayuda mo kay tungod lagi sa mga ano ba. Oh, daghan Kuhaan bitaw. ko na Pero ang ngayon. uban nakadawat man. Mo lagi ang uban. Ang uban kay kuan ko no dako